Dalagon ng Dios ning matahom no usab nga kabuntagon, maayong adlaw kaniyong tanan, akong mga hinigugma igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ani ano sa banginyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magoli. Ug ano na sab kita ning manindot nga adlaw padayon nga magatuon sa mga pulong sa Dios. Ug nga ang ato karon nga pagtun-an mga igsoon ko sa Ginoo. Kini ang atong mabasa dinhi sa sulat sa Lucas kapitulo 21 versikulo 25 paingon sa 36. Naguluhan kini mga igsoon ang pag-abot sa anak sa tao. Mabasa usab kini mga igsoon sa Mateo 24:29 paingon sa 35, 42 ug 44 ug sa Marcos 13:24-37. Praise God. Dalagon ng Diyos migsoon. Kung akong pagabasahon migsoon, Lucas 21 versikulo 25. Ug aduna unyay mga ilhanan diha sa mga adlaw ug sa mga bulan ug sa kabituonan. Ug diha sa yuta adunay kagul-anan sa kanasuran nga managkalibog tungod sa dinaguok sa dagat ug sa mga balod. Ang mga tawo pamayapan sa kalisang ug sa pagpaabot sa mahitabo sa kalibutan. Kay mga tayugman unya ang mga gahom sa kalangitan. Ug unya ilang makita ang anak sa tawo nga magaabot nga sinapwang sa panganod inubanan sa kagahom ug dakong himaya. Inigsugod nagkahitabo nining mga butanga, ihat ninyo ang inyong mga mata ug ihangad ninyo ang inyong mga ulo, kay ang inyong kalawasan nagikaduol na. Ug kanila gisulti niya ang usa ka sambingay nga nag-ingon, tanawan ninyo ang kahong igera ug ang tanang mga kahoy. Inig panalingsing nila na inyong makita ug masaran nga nagkaduol na ang ting-init. Maingon usab niya na, inig kakita ninyo nining mga butanga nga magakahitabo na inyong masaran nga nagkaduol na ang ginharian sa Dios. Sapagkat tinuod ako kaninyo nga kining kalibutan dili pa mahanaw hantod magakahitabo una ang tanan. Ang langit ug ang yuta manghanaw apan ang akong mga pulong dili gyud mahanaw. Apan kinahanglan magbantay kamo sa inyong kaugalingon. Base sa inyong kasing-kasing, mahiluan ang pagpatuyang ug ang pagkahubog ug ang kabalaka tungod niining kinabuhi. Ug unya kadtong adlaw maubot kaninyo nga wala daw maingon sa lit-ag. Kay kini maubot man gyud unya sa tanan managpuyo ibabaw sa tibok nga yuta. Apan panagtukaw kamo sa tanang panahon nga manag-ampo nga unta makabaton kamo kalig-on aron sa pag-ikyas gikan nining tanang mga butanga nga magakahitabo ug sa pagbarog sa atubangan sa anak sa tawo. Praise God. Dalagon ng Dios migsoon siya mga pulong. Dini migsoon sa atong gibasa. Kini migsoon nagsulti ang atong Ginoong Kristo may tungod sa mga ilhanan migsoon sa pag-abot sa anak sa tao, sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus. Sa diha nga mobalik na siya migsoon dinhi sa kalibutan aron sa pagkuha sa iyang mga katawhan, sa iyang mga pinilig, mga linuwas. Praise God. Ako pagabasahon pagbalik migsoon. Lucas 21:25. Ug aduna unya mga ilhanan diha sa mga adlaw ug sa mga bulan ug sa kabituonan. Ug diha sa yuta adunay kagul-anan sa kanasuran nga managkalibog tungod sa dago ug sa dagat ug sa mga balod. Hallelujah. Dinhi migsoon ang atong Ginoong Hesus nagisigot sa may tungod migsoon sa mga ilhanan ato pa diha migsoon sa mga adlaw ug bulan ug kabituonan. So iyang gisgutan migsoon ang kinaiyahan migsoon. Hallelujah. Dinhi migsoon sa kalibutan. Una, dinhi sa kalibutan atong makita migsoon
nga ang kalibutan nagapadayon maigsoon nga anaa diha ang adlaw, anaa diha ang bulan o kabituonan nga atong makita dinhi sa yuta. Ug madto pa maigsoon og diha sa yuta adunay kagul-anan sa mga kanasuran. So adunay mga kagul-anan maigsoon madto pa sa mga kanasuran sa tanan nga mga nasod. So adunay mga mahitabo maigsoon nga diin ang mga kanasuran maigsoon sila mahimong magka-problema, no? Sa atong panahon karon maigsoon ang problema maigsoon sa tanang kanasuran ang issue may tungod sa climate change, no? Mao kini maigsoon ang gikabalak-an, gikagul-an maigsoon sa mga kadagkuan, no? Sa mga nasod, sa mga presidente, no? Sila maigsoon adunay kanunay nga panaghisgot sa panahon nga aduna sila'y mga hiniusang meeting, dili mawala maigsoon ang ilang paghisgot mahitungod sa climate change, no? Mao kini maigsoon ang nahimong problema sa kadaghanan. Hallelujah, no? Ang karon atong madungog bisan pa diha sa mga balita na kanunay maigsoon nahisgutan ang climate change ug karon maigsoon ang nagakahitabo karon tungod lagi sa climate change nga atong nakita nga dako og epekto maigsoon sa mga nasod. Kini maigsoon ang adunay tag-as nga mga hulaw, no? Mga El Nino sama sa ato karon maigsoon nga nasinati, no? Bisan pa sa atong nasod sa Pilipinas karon adunay El Nino maigsoon nga diin kita maigsoon usab nakasinati nini maigsoon ang nasod sa Pilipinas ug sa uban nga mga nasod maigsoon padayon maigsoon nagakagrabe ang epekto sa El Nino maigsoon. Ug nga mato pa maigsoon nga managkalibog tungod sa nagbuog sa dagat ug sa mga balod. So kauban na nini maigsoon, no? Nga sa diha nga adunay mga magakahitabo maigsoon nga resulta maigsoon sa climate change sama nini El Nino ug nga uban pa maigsoon nga nagakahitabo sa maigsoon dugang niini maigsoon kini ang mga mato pa ang mga tawo na nagkalibog tungod sa mga dinaguok sa dagat o mga balod, no? Diha maigsoon sa diha nga adunay mga katalagman dili lamang maigsoon tungod sa climate change kundi maigsoon sama nining mga linog, no? Adunay mga panghitabo maigsoon nga diin masinati sa mga pipila ka mga lugar nga diin maigsoon grabe ang pagtaas maigsoon sa tubig, no? Sa diha maigsoon adunay mga kalit nga mga dagkong baha ug nga adunay mga linog. So mo kini maigsoon ang maghatag maigsoon usahay og direkta maigsoon nga kakuyaw sa mga tao nga maghatag kanila kahadlok nga sa diha nga adunay mga linog, dagko nga linog maigsoon mo resulta kana maigsoon og tsunami, no? Pagtaas maigsoon sa tubig gikan sa dagat o paglunop, no? Bersikulo 26, ang mga tao panguyapan sa kalisang o sa pagpaabot sa mahitabo sa kalibutan. So ang mga tao maigsoon sa diha nga kini nga mga katalagman
padayon nga atong makita o masinati maigsoon ang mga tao matupa panguyapan sa kalisang ug sa pagpaabot sa mahitabo sa kalibutan. So ang tao maigsoon ma-nervyos na maigsoon tungod nining mao nga mga hitabo, no? Mga trahedya o mga kalamidad resulta maigsoon sa kinaiyahan nga kausaban maigsoon sa mga panghitabo nga dala sa mga katalagman sama sa pagbaha, linog o kini maigsoon ang grabe nga kainit, no? El Nino ug mata pa maigsoon kay mga tayo ugmaan unya ang mga gahom sa kalangitan. So adunay gyud dako nga epekto maigsoon bisan pa mato pa mga tayo unya ang mga gahom sa kalangitan. Bersikulo 27, ug unya ilang makita ang anak sa tao nga magaabot nga sinapwang sa panganod inubanan sa kagahom ug dakong himaya. Human nining tanan maigsoon nga mga kasakitan, kagul-anan maigsoon nga magakahitabo sa kalibutan. Kining tanan nga mga katalagman maigsoon nga masinati sa mga katawhan. Dini maigsoon giisgutan mahitugon ang pag-abot maigsoon sa anak sa tao, ang pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Human nining tanan maigsoon kung kini nga magakahitabo na dinhi sa kalibutan, aya pa maabot maigsoon ang atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Mato pa ug unya ilang makita ang anak sa tao nga magaabot nga sinapwang sa panganod inubanan sa kagahom ug dakong himaya. So mobalik ang atong Ginoong Hesukristo, ang atong Ginoong Dios nga matupas sinapwang sa panganod. Naa siya maigsoon makita maigsoon sa langit maigsoon sa kawanangan. Mato pa inubanan sa kagahom ug dakong himaya. Uban sa iyang gahom ug sa himaya maigsoon. 28, inigsugod nagkahitabo nining mga butanga, giisgutan usab dinhi maigsoon. Kini ang mga butang nga nagakahitabo. Inigsugod nagkahitabo nining mga butanga, ihat ninyo ang inyong mga mata ug ihangad ninyo ang inyong mga ulo. Kaya ang inyong kaluwasan ay kaduol na. So sa diha day maigsoon nga magkakahitabo na maigsoon kini ang mga katalagman, mga kalamidad, kini ang resulta sa kagul-anan maigsoon sa kanasuran, problema sama nining climate change ug uban pa maigsoon nga mga dagko nga mga katalagman nga sa pagkakaron ato nang nakita ang uban nga mga hitabo diin atong makita madungog maigsoon ug bisan pa sa atong nasod nakasinati usab kita maigsoon sa dako nga linog, no? Diin usa kini maigsoon nga diin naghatag og pagpakita maigsoon nga ang sama nga problema sa uban nga nasod ato usab na nasinati maigsoon. Kini ang paglinog og dagkong mga linog uban sa atong dako nga linog nga nasinati din sa Pilipinas. Ining bag-o maigsoon pipilang ka mga adlaw ang China na usab maigsoon gilinog na usab sila maigsoon og grabe nga linog, no? Grabeng kadaot, daghan ang nangamatay maigsoon. Gatos kapi, no? Ug grabe ang kadaot maigsoon sa maong linog nga ni igo maigsoon dapit sa nasod sa China. 28, inigsugod nagkahitabo nining mga butanga, ihat ninyo ang inyong mga mata ug ihangad ninyo ang inyong mga ulo
kay ang inyong kaluwasan nagkaduula. Mato pa migsoon, sugod nagkahitabo, no? Kini nagsugod naman gyud migsoon og kahitabo kini mao nga mga butang, mga kalamidad, mga katalagman migsoon atong gisgutan kini ang mga linog, mga baha, kini ang mga grabeng hulaw o init kini El Nino nga nasinati migsoon sa daghang kanasuran bisan pa sa tong nasod. O nga uban na usab niini maigsoon kini ang mga gubat karon, no? Nga nagakitabo maigsoon. Una, gubat sa Russia ug sa Ukraine ug karon maigsoon ang padayon usab nga gubat maigsoon sa Israel batok sa mga terorista nga grupo, no? O nga diin nagpaliw ang pipila ka mga nasod usab maigsoon nga ilang kabatok daan maigsoon sama sa Iran, no? Nga mao say nagapaluyo maigsoon ni Hamas nga Hamas militant o sa ka-terorista nga grupo ug dugang pamigsoon duna pa kini ang mga Hezbollah, no? O kini mga Houthi nga diin tanan kini maigsoon nga mga terrorist group gipaluyuhan maigsoon sa mga Islamic countries, no? Sa mga Muslim nga mga nasod nga diin kaaway maigsoon sa Israel, no? Kay ang Israel maigsoon iyang gyud kaaway halos tanan maigsoon kanasuran iyang palibot maigsoon ang mga nasod nga mga Islam countries, no? Tungod kay kini maigsoon katumanan no sa pulong sa Dios nga yan gisulti nga ug pagadungtan kamo sa mga tao tungod sa akong ngalan. Apan ang muluti tapos sa mga luwas mo kini maigsoon ang iyang pulong nga iyang gisulti sa iyang mga tinun-an nga sa ulahing mga adlaw maigsoon ang iyang katawhan pagadungtan sa tanan kanasuran, pagadungtan sa mga tao. So kauban usab kita niana maigsoon kitang tanan ng mga katawan sa Dios, kitang tanan ng mga pinili ng mga linuwas. Mabot ang panahon maigsoon nga ang tanang tao magadumot usab kanato sama sa nasod sa Israel. Ug mato pa dinhi maigsoon parayon ta bersikulo 29. O ganila gisulti niya ang usa ka sambingay nga nagingon, tanawan ninyo ang kahoy nga higera ug ang tanang mga kahoy. Inig panalingsing nila na inyong makita ug maseran nga nagkaduol na ang ting-init. So mo kinamigsoon ang atong Ginoong Hesus nagsulti siya mitungod sa kasambingay. Hallelujah. Sa kapananglitan maigsoon may tungod sa usa ka sambingay may tungod sa kahoy nga higera. Na kini ang kahoy nga higera maigsoon makaplagan lamang kini maigsoon dapit sa Middle East, no? Dito sa Israel. Ug mato pa nga tanawan ninyo ang kahoy nga higera ug ang tanang mga kahoy. So ang pulong sa Dios maigsoon nagsentro maigsoon nining kauna kahoy nga higera ug ang tanang mga kahoy. Hallelujah. Dini maigsoon kini maigsoon agi maigsoon og sambingay lamang nga taliwala maigsoon nga gisgutan ang usa ka kahoy nga higera ug gisgutan usab ang tanang mga kahoy. No, karon maigsoon ang nahitabo karon maigsoon atong makita atong tan-awon ang kahoy nga higera mao kini maigsoon nagsimbolo sa Israel. Ug ang tanang mga kahoy sa nasod sa Israel ug sa tanang mga nasod nga diin maigsoon nakasinati karon maigsoon sa kasamok, no? Tungod na hindi nahitabo nga gubat, no? Ang uban usab nga mga nasod maigsoon samang paagi mo gyapon maigsoon. So dili lamang Israel, no? Russia, Ukraine,
bisan pa gani may igsoon ining bag usab ang North Korea o Japan, no? Adunay pagpamumba may igsoon sa Korea sa Japan, no? So kini may igsoon naka pa trigger no sab lain no sab nga gubat sa nasod sa Japan ug sa Korea sama sa Israel ug sa Pilipinas usab may igsoon mao gyapon no ang ato karon nga problema usab sa ato nga nasod kini usab may igsoon ang China, no? Diin nga padayon may igsoon ang pangilog sa China may igsoon sa mga teritoryo may igsoon sa mga isla dinhi sa Pilipinas nga iya sa Pilipinas nga buot kuhaon may igsoon sa China. So aduna say hugon-hugon may igsoon nga mahimo nga gira kini may igsoon sa Pilipinas batok sa China kung magpadayon kini may igsoon nga dili maresolbar, no? Dili sulbad. So Versikulo 30, inig panalingsing nila nan inyong makita kung masayran nga nagkaduol na ang tinginit. So inig panalingsing, inig magkakitabo na may igsoon. Isigutan man nila ang kahoy gira ug ang tanang mga kahoy. So diha may igsoon nga manalingsing may igsoon. Manglagas may igsoon. Kini ang sa dili pa manalingsing ang usa ka kahoy may igsoon. Malagas, no? Mga hulog ang iyang una nga mga dahon may igsoon. So kini ang pangahulog may igsoon sa dahon sa usa ka kahoy, usa ka proseso may igsoon nga alang sa kahoy may igsoon imong makita may igsoon nga daw ikamatay niya kini may igsoon, no? Mawala man ang iyang mga dahon, no? Ang dahon may igsoon mo kana may igsoon na nagahatag kaniya og pagkaon sa usa ka kahoy usa ka tanom, no? Kung mawala ang iyang mga dahon may igsoon, so muundang ang proseso sa pagkaon. So mao usab may igsoon ang mga nasod. Sa diha may igsoon nga maabot ang pangalagas o hulaggoy may igsoon sa pagkangahulog sa dahon may igsoon. Mao kana may igsoon adunay mga katalagman, adunay mga trahedya may igsoon sama nining gubat, sama niining El Nino may igsoon. Nga diin naghatag kini og kasakitan may igsoon kagul-anan sa usa ka nasod. Problema mo kini ang hulaggoy may igsoon nga diin mo kini ang iyang pangahulog sa mga dahon ug iyang pagpanalingsing may igsoon. Inig panalingsing nila nan inyong makita ug masayran nga nagkaduol na ang tinud. Praise God. Sa dihang manalingsing na may igsoon ang mga kahoy sama nining kahoy ni gera may igsoon. Uban pa nga mga kahoy. Kung ato tuod masinati may igsoon, kung iyo lamang ato nga tanahon may igsoon, ang kasagaran may igsoon ng mga kahoy, bisan siya may igsoon, dinhi sa bukid, ato kini makita may igsoon, nga manalingsing kini panahon sa ting-init, no? Sa summer. No? Kining bulan sa Marso, Abril, kini may igsoon nga halos kadaghanan sa mga kahoy may igsoon mao ang ilang pagpangilis og dahon. O pagkahuman may igsoon nga mga hulog ang mga dahon nila may igsoon, unang mga dahon manalingsing sila may igsoon sa paghungo usab nga dahon may igsoon. Mato pa inyong makita og masayran nga nagkaduol na ang ting-init. So mao kini may igsoon, no? Naa sa panahon may igsoon nga nagkaduol na ang ting-init, sa panahon na sa kainit. So mao sa may igsoon ang nagakahitabo karon may igsoon sa ato nga kahimtang sa atong palibot may igsoon. Kini mong sambingay sa atong Ginoong Hesus nga tanawan ninyo ang kahoy nga gera, tanawan ninyo ang Israel. Uban pang mga nasod nga diin may igsoon sama sa mga kalagas may igsoon ang ilang mga dahon. Nga mao kini ang ilang pagpanalingsing ug nga mato pa may igsoon masayran nga nagkaduol na ang ting-init. Nagkaduol na may igsoon ang ting-init, nagkaduol na may igsoon ang pag-abot
sa atong Ginoong Jesucristo. Hallelujah. Kaduol na migsuon ang pag-abot sa anak sa tao nga mga atong Ginoong Hesus. Versikulo 32, sapagkat tinuod pag-iyon ako kaninyo, magkining kaliwatan na dili pa mahanaw, hangtod mahikatabuon na ang tanan. So, kining maong nga kaliwat mato pa sa atong Ginoong Hesus migsuon, kining atong mga kaliwatan usab karon migsuon, dili pa mahanaw. Dili mawala migsuon, antod nga magkitabuon na ang tanan. Magkitabuon na ang mga kasakitan migsuon. Magkitabuon na ang mga gubat, dagko nga mga kalamidad, mga katalagman migsuon. Hallelujah. Makitabo migsuon dinis kalibutan. Usa sa bersikulo 33, ang langit ug yuta mga hanaw, apan ang akong mga pulong dili gyud mahanaw. Praise God, dinhi migsuon ang atong Ginoong Hesus nagsulti siya, ang iyang mga pulong migsuon magapabiling gyud migsuon hangtod sa kahangturan. Ito pa, ang langit ug yuta mga hanaw. So ang tanang mga butang migsuon nga makita, ang tanang nga temporaryo ang mga butang. Kaya ang makita migsuon nga mga butang temporary lamang. Apan ang butang dili makita mo kana migsuon ang espiritual, no, ang mga butang. Usa nga ang atong Dios espiritu. Hallelujah. Siya nagisgot migsuon sa iyang mga pulong. Siyang Dios nga espiritu nga ang langit ug yuta nga material na atong makita migsuon mga butang dinis kalibutan, mga hanaw ang tanan. Hallelujah. Mawala kining tanan migsuon. Resulta migsuon sa tanang kalamidad, tanang katalagman, moabot migsuon sa yuta. Mao kini migsuon ang muguba migsuon sa kalibutan migsuon. Hallelujah. Resulta sa gubat sa moabot niya ang panahon migsuon tungod sa mga dagko nga mga nuclear nga mga bomba, mambuto migsuon, resulta sa mga gubat sa mga kanasuran. Mo kini migsuon ang muguba mismo migsuon sa atong kalibutan karon migsuon nga material, no? Hallelujah. Apan ang pulong si Dios matupa ang akong mga pulong dili gyud mahanaw. Mahanaw ang langit ug yuta, mahanaw ang tanang kanasuran, mahanaw ang tanang mga butang makita. Bisan pa ang tanang katawhan migsuon. Apan ang pulong si Dios matupa dili gyud mahanaw. Bersikulo 34, apan kinahanglan magbantay kamo sa inyong kaugalingon, base sa inyong mga kasing-kasing, mahiluwan ang pagpatuyang o ang pagkahubog ug ang mga kabalaka tungod ni inyong kinabuhi. Kay unya kadtong adlaw maubot kaninyo nga wala gahuma inyong salita. Dinhi migsuon diskutan gisulti sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang mga tinunan nga kinahanglan magbantay kamo sa inyong kaugalingon. So ang iyang pagsulti ni migsuon sa iyang katawhan, sa iyang mga katawhan kitang tanan migsuon kauban sa mga tinunan. Base sa inyong mga kasing-kasing, mahiluwan ang pagpatuyang ug ang pagkahubog ug ang mga kabalaka tungod ni inyong kinabuhi. So base migsuon nga sa atong kaugalingon, sa atong mga kasing-kasing, magpasulabi migsuon matupa ang pagpatuyang ug ang pagkahubog. So naadi migsuon ang wala lamay paghatag ug bili migsuon sa nagakitabo, no? Wala lamay pagpamalandong ang mga tao. Taliwala migsuon nga nagakitabo na migsuon ang mga dagkong mga katalagman, mga kalamidad. Anaa na migsuon ang mga gubat sa mga nasod, batok nasod, dinharian, batok dinharian nga gisulti sa atong Ginoong Hesus nga magakitabo nga sinugdan sa mga kasakitan. Ang mga tao migsuon anaa gihapon migsuon sa pagpatuyang, anaa sa pagpakahubog, anaa gyapon migsuon sa pagpahimulos migsuon dinhi sa kalibutan. Ug usab migsuon unya ug ang mga kabalaka tungod ni ining kinabuhi. So ang mga tao migsuon dili lamang di sa pagpatuyang migsuon sa kalibutan ng mga butang, kundi migsuon anaa lamang ang tao migsuon na busy migsuon tungod sa kabalaka, tungod ni ining kinabuhi. No? Anaa sa ilang mga pagpaningkamot migsuon sa material nga mga butang, grabe ang ilang
pagtrabaho, grabe may igsoon ang ilang nga pagnegosyo, o grabe may igsoon ang unsa man ang ilang mga buhat na aron gid may igsoon maka-survive may igsoon sa ilang panginabuhi dinhi sa kalibutan. Sa walay paghatag o bili o sa walay pagtagad may igsoon sa mga espirituhan ng mga butang labaw sa tanan nga mao'y kinahanglan may igsoon sa tao. Hallelujah. Ito pa sa atong Ginoong Hesus. Hallelujah. Ayaw niyo pagaguya ang kalanon nga maugtang ra. Hinuwa mo hagiin niyo kanang kalanon nga mulungtad sa dahi. Hallelujah. So, espirituhan, pa sa atong Ginoong Hesus. Mateo 4:4, ang tao dili mabuhis tinapay lamang kung dili sa matag ulong nga magula sa baba sa Dios. So dili ang tao mismo mabuhi lamang sa mga material nga mga butang, kundi labos tanan ang atong kinabuhi may igsoon. Diha may igsoon. Mabatunan nato may igsoon sa espirituhan ng mga butang nga gikan sa Dios. Ang atong kinabuhi gikan sa Dios may igsoon. Gikan sa espiritu sa Dios. Magunsa man may igsoon ang material mga butang atong mabatunan matupay sa atong Ginoong Hesus. Unsa may kapuslanan sa tao kung may tibuok kalibutan apan mawagtang iyang kalag. Sa may kapuslanan sa tao may igsoon kung maimo tibuok kalibutan mahimo kang bahandianon, ikaw ang pinakasapian sa kalibutan apan mamatay ka. Asa man ang imong kalag, no? Maunsa man unyang imong kalag kung wala ka makaila sa Dios. Wala ka makadangad sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo nga mao ang atong mangluluwas. Wala ka makadangad sa Dios nga mao yung maghatag kanatong kaluwasan. Hallelujah. Kaya wala na ilain pang gihatag ang ngalan din sa silong sa langit nga pinaagi nimo maluwas kita sa buhat 4:12 11 nga diin may igsoon ang ngalan sa atong Ginoong Kristo. Hallelujah. Praise God. Versikulo 35. Kay kini moabot man gayod unya sa tanan na nagpuyo ibabaw sa tibuok nga yuta. So moabot kini migsoon sa tanang na nagpuyo ibabaw sa tibuok nga yuta. Sa tanang mga tao migsoon. Sa tanang klase sa katawhan migsoon. Dinhi sa kalibutan. Sa nagkadaiya migsoon. Mga kanasuran migsoon. Tanan nga nagpuyo ibabaw sa tibuok nga yuta. Kini moabot gayud migsoon. Ang tanang katalagman, tanan mga panghitabo migsoon, makasakitan. Resulta migsoon sa climate change. Resulta migsoon sa pagkaguba sa kinaiyahan migsoon. Resulta migsoon usab sa padayon nga panagubat sa mga nasod migsoon. Ang tanan kanasuran migsoon maepektuhan ini. Madiin mo resulta kini migsoon og kamatay, gutom, tungod sa mga kalamidad, tungod sa mga gubat migsoon, sa mga trahedya, tungod sa El Nino migsoon. Adunay mga gutom sa nagkadaiyang nasod migsoon na mao'y resulta migsoon sa daghang mga matay ng mga tao. Uban pa nini migsoon kini ang pandemya, kini ang mga sakit nga diin hinimo usab migsoon sa siyensya. Diin kini ni epekto migsoon diya sa daghang mga katawhan migsoon. Pinaagi raw sa migsoon sa tinuyo nga buhat sa mga tao migsoon. Hinungdan migsoon sa daghang mga matay nga karon migsoon nasinati sa daghang mga kanasuran. Gikan migsoon sa COVID-19 o sa pagkaroon migsoon nagpadayon kay kini maong mga virus na diin migsoon minugna migsoon sa sinsya. Praise God. Kay kini moabot man gyud unya sa tanan nga nagpuyo ibabaw sa tibuok nga yuta. Bersikulo 36. Katapusan.
Apan panagtukaw kamo sa tanang panahon nga manag-ampong nga unta makabaton kamo kalig-on aron sa pag-ikyas gikan nining tanan mga butanga nga magakahitabo ug sa pagbarug sa atubangan sa anak sa tao. Matod pa sa atong Ginoong Hesus maison. Apan panagtukaw kamo sa tanang panahon. Pagbantay kamo maison. Kining pulong nga panagtukaw maison. Mo kini maison ang pagbantay. Kanunay maison nga pag-igmat maison. Hallelujah. Pagtukaw. Kinahanglan kita mabinantayon maison. Diha maison sa atong espirituhanong pagtuo sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kinahanglan managtukaw kita maison ato pa sa tanang panahon. Tanang takna maison. Tanang adlaw maison. Adlaw, gabi, tanang oras maison. Minuto o segundo sa atong kinabuhi kinahanglan nga managbantay kita maison. Hallelujah. Diya sa atong padayon nga pagtuo, pagpangalagad sa atong Ginoong Dios. Nga manag-ampo nato pa maison. Ang atong pagtukaw uban diya maison ang atong pagkamay ng puo. Ato pa pag-ampo kamo sa walay paghunong. Mag-ampo kita maison. Walay undang ang atong mga pag-ampo. Dili lamang kay makaampo kita maison sa adlaw nga Domingo, adlaw nga Sabado o unsa man nga adlaw maison sa atong pag-uban sa panagtigom. Makaampo ka kita maison sa gabi sa diha nga dayon pa natong pagpangatulog. Kung dili matupas tanang panahon, tanang takna maison. Kinahanglan na kita magmay ng puo. Matupad din maison nga manag-ampo nga unta makabaton kamo kalig-on. Atong iampo maison kita hatagag kalig-on maison sa tanan nga kalisod maison, sa tanan kasakitan, sa tanan katalagman o trahedya maison, unsa man ang masinati maison sa atong palibot maison, sa tanan nga kagul-anan maison, kalisdanan, resulta maison sa mga kalamidad, resulta sa mga trahedya, resulta sa gubat o sa gutom, unsa man maison, unsa man problema. Kinahanglan nga manag-ampo nga unta makabaton kamo kalig-on aron sa pag-ikyas gikan ining tanan mga butanga nga magakahitabo. So tanang mga butang walay exception na ni maison. Tanan kitang mga katawhan makasinati maison. Hallelujah. Dili lamang ang mga magtutuo sa Ginoo ang makasinati maison sa kalisdanan kundi tanang mga tao. Dili lamang ang mga wala mga alagad sa Ginoo ang makasinati maison sa mga katalagman kundi kitang tanan maison katawhan. Mosag gikinahanglan nato maison ang pagkaminampo, pag-ampo sa kanunay. Padayon pag-ampo maison sa bisan unsa man nga mga panghitabo na atong masinati maison. Ug matapaog sa pagbarug sa atubangan sa anak sa tao. So kinahanglan kita maison manginampo. Hallelujah. Padayon kita mag-ampo, padayon kita mosalig maison. Padayon kita magbarug diya sa atong pagtuo sa atong Ginoong Dios. Matapaog sa pagbarug sa atubangan sa anak sa tao. Pagbarug maison sa atubangan sa anak sa tao. Sa iyang pagbalik maison sa atong Ginoong Kristo. Hallelujah. Matod pa sa Lucas 21 versikulo 25. Unya ilang makita ang anak sa tao nga mag-aabot nga sinapwang sa panganod inubanan sa kagahom ug dakong himay. Moabot maison ang anak sa tao ang atong Ginoong Dios, ang atong Ginoong Kristo. Mag-aabot siya maison matod pa sinapwang sa panganod. Hallelujah. Inubanan sa kagahom ug dakong himay. O sige kinahanglan nato maison ang pagkamay ng puon aron makabaton kitag kalig-on maison sa tanan nga magakahitabo maison, tanan mga kalisdanan, tanan nga mga pagsulay unsa man maison ang atong masinati dinhi sa kalibutan samtang magapaabot kita maison unya sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo. Hallelujah. Sa atong Ginoong Diyos. Praise God.
Dalagyan mi Dios mission siya mga pulong hinawat ang matag usa. Dugang na usab nga pulong sa Dios magahatag kanato may igsuon o kaalam kay balo espirituhanon nga pinaagi ni misuon sa mga pulong sa Dios mao kini magahatag kanato kalib-on kalasig padayon sa pagtuo pagpangalagad sa aton Ginoong Kristo samtang makapaabot kita sa iyang pagbalik. Dalagon ang Diyos magapanayon kanatong tanan og daghang salamat.